kahintang sa panahon ng latest news. Diyaron sa tuloy niyang pag-asa maktan pinagi ni Sir Joseph Merlal. Sir Joseph, mayong adlawng Domingo. Mayong adlawng Domingo sab, Sir Ariel, og sa ato ang mga sukintig paminaw. Muni ato ang latest with the update. Padayon nakaapekto ning habagat o southwest monsoon sa habagatan nga bahin sa Luzon, diri sa Kabisayaan ug sa Mindanao. Og sa ato ang monitoring, ka-latest, base sa ato ang latest na monitoring, wala tayo gibantayan nga weather disturbance sud sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Apan, base usab sa ato ang tropical cyclone threat potential, posible sa musunod na mga adlaw o sa sunod semana na yung mapurma nga sirkulasyon diri sa may dagat Pasipiko, posible so diri sa area of responsibility nato. So continuous monitoring gihapunta sa possible formation of low pressure area or bagyo sa musunod na mga adlaw o sa semana. Karong apan sud sa 24 oras ang dominant na weather system kining habagat o southwest monsoon. Kining naisgutan nga weather system mao'y nakahatag og mga kisdum nga kalangitan na ay katag-katag na mga hinay ngadto sa kasarangan og naikasyon nga kusog na mga pag-ulan labi na diri sa may Western Visayas area ayon man Negros Island region. Makasinati aning monsoon rains o paputol-putol o intermittent rains dala sa habagat. Samtang ang nabiling bahin sa Kabisayaan lakip ng probinsya sa Sugbo, managumon nga kalangitan gihapon ato masinati nga adunay mga katag-katag na mga pag-ulan ug mga pagpanugdog kilat dala gihapon sa habagat. Maong tungod aning weather system nga habagat nga magpadayon na makaapekto for at least in the next 3 days, posible ni mga pagbaha o pagdahili sa yuta. Kahimtang sa ato ang hangin o kadagatan, ang tibuok Kabisayaan na dunay kusog nga hangin nagikan sa habagatang kasadpan o ang ato ang kadagatan na ay baluron nga kahimtang. Dugang niini natay gale warning nga giisa diri sa seaboards sa Visayas, particular na aning Negros Occidental, Aklan, Antique, diri sa inland seas nato natay gale warning nga nakaisa sa Capiz, Iloilo, Negros Oriental, Guimaras, Siquijor, Cebu, Bohol, Southern Leyte, Leyte area aning mga kabaybayunan sa Matalom, Bato, Hindang, Hilungos, apil na diri sa may Inupakan. Kining mga lugar nga naubos aning gale warning, makasinati aning rough to very rough seas nga posible ang pagbalod o wave height maabot sa up to 4.5 meters ang gitas-on. Delikado ni sa ato ang mga mananagat, labi na nag-iya o mga gagmayng sakyan ng pandagat o mga small sea crafts o mga motor bangkas. Kining gale warning, posibleng magpadayon pa sa musunod na mga adlaw, maunang likayan sa nato ang paglawig sa kadagatan. Sa Cebu, ato ang dagat, mutawag ni sa alas 8 untop sa buntag na nagilawmon nga 1.5 meters ug muhuna sa alas 4:26 unyang hapon nga nagimabon 0.05 meters. So ang temperature forecast magduwa lang sa 25 up to 30 degrees Celsius. Atong nga adlaw ni subang sa alas 5:34 sa buntag ug musalop ni sa alas 5:45 sa hapon. Ug mga tong latest yan diri sa buhatan sa pag-asa Mactan Visayas DOC, si Joseph Merlas, maayong buntag ug happy Sunday. Sir Joseph. Yes sir. Ang katong sa Cebu nga gale warning, asa to dapita sir? Ay tibok na ni tibok Cebu. No? Yes sir. Tibok na ni whole Central Visayas area. Okay. Actually ubos ani kay mga probinsya na ubos diri sa Central Visayas. Okay, doon ang dere sa Lapu-Lapu sir, doon na ray kagahapon naghatag ang Coast Guard mga alas 4:30 nga wala na sila magpabiyahe sa dire sa pantalan sa Angasel going to Santa Rosa. Yes sir. Ubay-ubay no, base sa ato mga monitoring sa kita nagmonitor sa ta sa mga impacts aning habagat. Okay. So ubay-ubay no ng mga biyahe, even dire sa Central Visayas area, inland seas.
Even atong niaging adlaw pa na may mga suspension, bisan pa man wala tayo na issue na gale warning. Okay. Apan, sa gawas aning gale warning, naman tayo mga laing issuances, no? Kaning weather advisories o bulletins na to nga nagihapon nga nagpa-abiso, no? Na risgo ang mga paglawig sa kadagatan, labi na kaning small sea crafts o mga motor bangkas nga ubos ani kaning naubos aning mga tonnage na 15 paubos, no? Yes, sir. So delikado, especially even karong weekend sa real nga kita na to nga kusog gihapon ning paghuros sa hangin dala sa habagat, so posible kini ato ang gale warning or suspension sa ato ang mga paglawig sa kadagatan o sea travels. Mm-hmm. Posible magpadayon pa for at least in the next 3 days, though continuous monitoring gihapon ta. Ato ang gale warning ani is the update na to alas 5 sa buntag o alas 5 sa hapon. So muna to ang updating ani. Mm-hmm. Unless na ay mga significant changes, pwede ta mag-issue in between aning alas 5 sa buntag o alas 5 sa hapon. Mm-hmm. So sa pagkakaroon, sir, ang Philippine Coast Guard Lapu-Lapu, ang nagbase din sa Lapu-Lapu sa Samoy Angasil, nga daghano na-standard. Doon na yung mga pasahero nga 100 plus nga na-standard ka doon sa may Angasil Port. So naghuwat na ni ang Coast Guard o ang kining operator sa maong pasahero nga naghuwat ni sa Coast Guard o kunsay ilabi yung padaganon o dili pa ba? Yes, sir. Uh-huh. So labi na kay kagahapon naka-issue ta o gale warning, first gale warning na to niya, expected na to na magpadayon sa pa, so posible gihapon ni mga suspension sa ato ang pagbiyahe, though ato ang advice gihapon sa ato ang mga kaigsoonan, no, na travelers nga mag-monitor o niya mo seek ta o ganang updates from ato ang Coast Guard, sir, labi na kay sila gay mag-issue, no, sa suspension. Nagid sila nag-closely monitoring sa actual nga kondisyon sa ato ang kadagatan. Bisan pa man nga mubo ra, short nga biyahe ra. Apan tungod kaning risgo na tayo occasionally gas pagkusog sa ato ang hangin, delikado gihapon ang paglawig, labi na aning mga kagmayng mga bangka o mga ferries. Kay pag tanaw na ko gagapon, doon ay nag-video sa usa ka piray. Pwerte yung lubunga sa pwerte kadagkos baud. Yes. Sayel. So, gani, no? Buhol to Cebu, bisan ng kanyang mga dagko na mga barko na to. No? Nakita gapon nga baud kayo. So, do, dagko nga ni siya. Still, nagihapon ng magbinantayon, magmampingon gihapon, no, kay dili gyapon ka kumpiyansaan, sabi matungnan tag mga thunderstorm occurrences while onshore. Posible ning mas baluron nga kahintang. Para safety na po na sa itong mga katawhan nga nagbiyahe sa kadagatan. Yes, sir. Salamat nimo sa Joseph, yung mayong adlong Domingo. Dias pag-asa makan. Okay, sa Spencer, mayong adlong Domingo, sab. Okay, good morning. Inyo gadabati si Sir Joseph Merlans, ang atong weather specialist gikan sa pag-asa Mactan, nga naghatol sa atong dagan sa kahimtang sa panahon. Kung weather update din sa atong gadakbayan sa Lapu-Lapu. So sa pagkakalaw mga tugura, nagpagawas og gale warning ang atong pag-asa Mactan. So wala pagay makabiyahe. So magagad ta sa Philippine Coast Guard kung ila pa ng pabihiyon karong buntaga. So ato lang ang huwaton, dili lang ta magdali kay kana para safety ra pud sa atong mga taga-Olanggo. May na mga sinabtan na ita. Kaya nga ba, pugos ang ibiyahe. Kaya mo yun nga, kadagagmay na ng baut. Alam mo si Kipensa. So, mali, salamat sa pag-asa Mactan. O salamat ni Sir Joseph Merlas. Balita sa trapiko, inyong masairan. Sa Lapu-Lapu City TV News, number 1.